Karong gabi una, subli natong i-warawara og isa ang bandera sa Pilipinas. Og di ta magpada og unsa may ato ang mga political affiliation. Ang nasod mo'y ato ang pinakadako nga ibangon ning ato karong panahon. Subling ni tumaw ang nagkadaiya karong panawagan aron mo resign na si Presidente Rodrigo Duterte. Nagkadaiya nga mga sektor ang ni-file og online petition ngadto sa usa ka website nga gitawag og change.org og karong adlaw dunay 20,000 ka mga ni pirma sa petition aron pakanaogon si Presidente Rodrigo Duterte. Sa political history sa Pilipinas, doon na duha ka mga presidente ang nanaog sa pwesto, gumikan sa gahom sa katawhan, ug ato kining gianggaan og people power. Ang people power 1, panahon ni kanhe Presidente Ferdinand Marcos, ug ang people power 2, panahon ni kanhe Presidente Joseph Ejercito Estrada. I-review nato og gamay ang kabahin sa atuang modern political history. Nahibaw kita nga si Marcos popular sa masa. Mauusab si Irap o mauusab si Digong. Kining tulo ka mga presidente nato sa Pilipinas ang atong i-focus sa ato ang diskusyon karong gabi una. Si Marcos nahimong popular tungod sa iyahang pagka-war veteran o sa iyahang ka-bright isip number 1 bar top-notcher. O niadtong tuig 1965 nga eleksyon gilupig ni Presidente Ferdinand Marcos ang iyahang kaatbang nga si Diosdado Macapagal. Og 21 katuig ang iyang pagduma sa Pilipinas sa wa pa siya ni resign sa iyahang katungdanan. Samtang ang laing popular ngadto sa masa mao si kanhe Presidente Joseph Ejercito Estrada nga natangtang human gi-impeach og nag-people power ang mga tao hinungdan nga naobligar si Irap pagkanaog gikan sa Malacañang. Duha na ka mga pangulo sa Pilipinas ang naparesign sa katawhan. Dunay panahon nga magbalik-balik lang ang atoang kasaysayan ug ang atoang kasaysayan kinahanglang atong katunan aron magsilbi nato nga kumpas ning atoa karon nga moderno nga henerasyon. Human naparesign sa mga tao si Marcos, niasinso ba ang Pilipinas? Human naparesign sa katawhan si Irap, niasinso ba ang Pilipinas? Naatay gitawag sa panultihon sa Tagalog padulas-dulas. Usahay mopatigbabaw ang atong emosyon. Usahay ang ato ang mga politiko murasab sila og mga entertainer. Depende og unsaon nila pagkuha ang kiliti ngadto sa ilahang audience. Dunay mga tao nga mahilig mutan-aw og drama nga salida. Hinundan nga ni sikat og maayo si Vilma Santos kay og drama ang hisgutan. Maayo nga artista si Vilma Santos. Magtuto tinuod ang luha sa mga tao pero igkahuman malipay sila tungod sa salida ni Vilma Santos.
Doon ay mga tao nga medyo gusto og disente og approach. Perteng si kata ni Fernando Poe Jr. Disente, formal, ligdong, buutan, why joke-joke, pero igkahuman sa salida ni Fernando Poe, lingaw kayo ang mga tao. Doon na say artista nga magsigig pakatawa sama ni Dulpe, siging katawa ang mga tao. Igkahuman sa salida, lingaw gihapon ang mga tao. Ang ato ang mga anaa sa entertainment, atong ikatandi sa ato ang mga politiko. Depende og usaon nila pagkuha ang kiliti ngadto sa mga tao. Panahon ni kanhi Presidente Ferdinand Marcos, giunsa man niya pagkuha ang kiliti sa mga tao. Iyang gibandilyo ang nagkadaiya niya nga mga medals. Panahon nga siya usa ka sundao og nakigira batok sa mga Hapon. Iyang gipasundayag nga taliwa nga napriso siya og didto sa prisubhan nahimo siyang number 1 Bartap-Natser sa iyahang panahon. Ang pagkamayong mo diskurso ni Marcos dako niyang asset ngadto sa mga tao, pakpak ang mga tao og nibutar kang Marcos. Ug unya ang mga Pilipino pul-anon man, daghang mga rally, daghan nga mga protesta, human sa 21 katuig, naahat og resign si Marcos, kay di na mabangbang ang mga tao nga nagsigi og panawagan para mo kadaog si Marcos gikan sa Malacañang. Kanus akad to nahitabo, Pebrero 25, 1986. Nga human sa snap election, ang tala sa Comelec, daog si Marcos, ang tala sa Namfrel, daog si Cory. Rally ang mga tao. People power. Di na mahadlok ang mga tao nga tiunan og kanyon. Di na mahadlok ang mga tao nga tiunan og tangke de gira. Ang sumbuhan sa mga Armalite, sa mga sundao, sabitan kana og buwak sa mga madre. Di kalikayan muto ang luha sa mga sundao kay matouch sila sa gihimo sa mga madre nga ang sumbuhan silang armas gikwintasan og buwak. Human sa People Power 1, di nagmadaugon ang katawhan pagpalagpot sa gihulagway nga usa ka diktador. Ni asenso ba ang nasod nga Pilipinas? Ning ato ang modernong panahon. Human sa pipila ka tuig nga natangtang si Marcos sa katungdanan, sukad ni adtong tuig 1986, dinha na nakarealize ang katawhan nga sayop ang ilahang pagparesign ni kanhi Presidente Ferdinand Marcos. Permiro, si Marcos ilahang gipili kay nagtuo sila nga si Marcos usa ka hero. Human, wa na sila maka kontento sa mga proyekto ni Marcos. Ilan nang tulusok si Marcos o ilang giinan demonyo ning modernong panahon. Og mahimo pa lang og katon og balik gikan sa lubnganan si Marcos og palingkuron og balik diha sa Malacañang kay ang mga tao karong panahona gusto na sab nga molingkod pag-usab si Marcos. Ang ato ang mga mama, ang ato ang mga lulo, ni rally sa daan, kay gibatukan ang martial law. Ni modernong panahon,
ang singgit sa mga tao, nindot ang martial law. Maeksperimento ang mga Pinoy. Usahay, dali kayong malimot sa atoang kasaysayan. Aritang irap. Si kanhe Presidente Joseph Ejercito Estrada gisuportahan sa masa og dili basta-basta, dili ordinaryo nga support gikan sa masa ang naangkon ni kanhe Presidente Joseph Estrada. Sa 1998 nga eleksyon, dili ordinaryo nga mga politiko ang iyang kontra. Ang iyang kaatbang si Jose de Venecia, si Raul Roco, si Miriam Santiago, si kanhe Cebu Gobernador Lito Osmeña ug si Juan Ponce Enrile. Apan si Irap nakakuha og sobra sa 10 milyon ka mga boto. Si de Venecia nakakuha og sobra sa 4 milyon ka mga boto. Og si Raul Roco 3 milyon ka mga boto. Pagpak ang mga tao ngadtong Irap. Unsa man po'y asset ni Irap Estrada nganong nakuha niya ang kiliti sa masa. Gigamit niya ang iyahang pagkaartista o nagda siya sa slogan, Irap para sa mahirap. Irap para sa mahirap. Sa dihang ni Buto ang isyu sa huiting na usab ang pananaw sa mga tao. Sa dihang gi-impeach si Irap, wa nakapaabot ang mga tao. Ang singgit permero, Irap para sa mahirap, nausab. Nausab na ang pananaw sa mga tao ngadtong Irap. Di na Irap para sa mahirap. Irap pahamak. Ug nirali ang mga tao, Irap resign! Irap resign! Kadto mga tawhana nga mao ni boto nga tong Irap. Apil sa nanawagan nga Irap resign! Pagka 2001, ni-resign si Irap. Tungod ka ba o may gustos mga tao? Wa patiwasa ang impeachment, wa na konbikto si Irap sa impeachment, apan tungod sa people power, nagmadaugon ang katawhan pagpa-resign ni Irap. Ikaduha kato nga kadaugan sa gahom sa katawhan, pagpapalayas sa leader nga ilahan ang gi-reject. Unsa na hitabo, human nga si Irap Estrada napalaya sa Malacañang. Gipasakaan siya og kaso, apil nga kaso iyang giatubang, kaso nga plunder. Na house arrest si Irap. Na priso tinuod siya, apan didto siya ni Puyo sa iyahang villa didto sa Tanay, Rizal. Human sa unom ka tuig ug tunga nga pag house arrest ni Irap, si Irap Estrada na konbikto sa Sandigan Bayan ug hibaw mo unsay nahitabo. Gikonbikto si Irap sa Sandigan Bayan September 2007, pagka Oktubre maor gihapong tuiga 2007, gipardon siya ni kanhe Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Usahay maamnesya ang mga Pinoy sa nahitabo. Now, pag 2010 nga eleksyon, naatlan nga perte kasikat ni kanhe Presidente Noynoy Aquino. Naatlan nga namatay ang gihulagway nga inahan sa demokrasya nga si Cory Aquino. Niadtong tungura ni samot kainit ang yellow magic. Ni samot ang suporta sa mga tao ngadto kang kanhe Presidente Corazon Aquino. Bisan si Cory didto namatay sa Manila, nagkadaiya mga supporters ni Cory Aquino
ni tuyo lang og adto sa Manila. Kay apil sila ni Duyog sa kasub-anan sa nasod kay namatay na ang inahan sa demokrasya. Sa una, si Cory Aquino labihan kahumot sa mga tao. Tagon siya og Tita Cory. Sa una, si Cory Aquino mura og santa. Karon ang tan-aw sa mga tao, Cory Aquino madyungira, Cory Aquino impakta, ang uban moingon Cory kung pagkadaling maamnesya sa mga Pinoy. Pagkadali na itong malimot sa atoang kasaysayan. Ug tungod kay humot kayo si Cory Aquino ug ang iyahang kamatayon mura ni og perfume nga ni alis nga og mayo sa tibuok Pilipinas. Ang iyahang mga supporters ni tuboy og tao nga mao mo puli ni Cory Aquino nga gihulagway nga inahan sa demokrasya. Kay para nila ug usa na himo ni Cory Aquino kinahanglan mapadayon kini sa maabot pa nga henerasyon. Wa sila nakit-an nga gituboy si kanhi senador Noynoy Aquino tungod sa katarungan nga anak ni Cory ug anak ni Ninoy. Niadtong tungura ang mga tao magsigig balik-balik og istorya ni Ninoy. Balik-balikon og istorya. The Filipino is worth dying for. Sa mga lecture, balik-balikon og istorya, the Filipino is worth dying for. Sa mga rally, balik-balikon og istorya, ang panultihon ni Ninoy, the Filipino is worth dying for. Sa Bisaya, ang ngayan nga pagkamatian, ang Pilipino. Pero karon, naamnesya ang mga Pinoy. Kasi Ninoy, mao na mahinuoy gitulisok, mao na mahinuoy gipanghimaraot, buang kuno, ngano nagpakamatay sa mga Pilipino. Hanggaw kuno, ngano may balik nga rin sa Pilipinas aron mag-suicide o ipapatay. Kadaling maamnesya sa mga Pinoy. Now, 2010 nga eleksyon. Nidagan pagka-presidente si Noynoy Aquino. Nidagan sa pagka-presidente si Manny Villar. Nidagan pagka-presidente si Gibo Teodoro. Nidagan pagka-presidente si Edy Villanueva. Nidagan pagka-presidente si Dick Gordon. Ug ang usa sa nidagan si kanhi presidente Joseph Estrada. Human sa eleksyon, ang nahitabo ingon ani, si Noynoy Aquino mao ni daog nakakuha og sobra sa 15 million ka mga boto. Si Dick Gordon nakakuha og sobra sa 501,000 ka mga boto. Si Edy Villanueva nakakuha sobra sa 1 million ka boto. Si Gibo Teodoro nakakuha sobra sa 4 million ka boto. Og si Manny Villar nakakuha og sobra sa 5 million ka boto. Kinsay ikaduha nga nakakuha og pinakataas nga boto? Walain si Irap Estrada nga nakakuha og sobra sa 9 million ka boto. Timing nga namatay si Cory Aquino. Kay wa pa namatay si Cory Aquino o wa pa nidagan si Noynoy Aquino, subling gituboy sa mga tao si Irap nga una na nilang gireject o gipalayas gikan sa Malacañang. Pagkadaling maamnesya sa mga Pinoy. Areta ni Presidente Digong
Ginaingon wa man kay perpekto nga leader. Atong iampo ang ato ang mga leader nga panalinginan sila sa Ginoo aron mataro og da ang ato ang gobyerno. Aron mahatagan og direksyon ang ato ang mga opisyal nga mao karon ang nangitag pamaagi pagsulbad sa nagkadaiyang suliran sa ato ang nasod. Naatlan nga ang liderato ni Presidente Digong nasudlan og pandemic bato COVID-19. Naatlan nga sawa pa matapos ang termino ni Presidente Digong subli nga marigla ang China sa West Philippine Sea. Karon dunay nagkadaiya nga mga grupo nga ni-file og petition ngadto sa usa ka website pinagi sa online petition ngadto sa change.org og ang tema sa ilahang petition, Save the Nation, Duterte Resign. Bisaya, luwason ang nasod, Duterte Resign. Tulo ka mga mahinungdanong isyo ang ilang nahisgutan. Number 1, karong panahon na si Digong di na maoy nangu sa Pilipinas. Iyan lang gisalig ngadto siya mga tao unsaon ang pagpadagan sa Pilipinas. Hinungdan nga nagkayamutkat, nagkamuritsing ang nagkadaiya karon nga programa labi na sa COVID response. Ikaduha, pakyas si Presidente Digong pagpangitag pamaagi aron matarong ang direksyon sa gobyerno pagpaminos sa mga kaso batok COVID-19. Ikatulo nga isyo, si Digong tuta, pahuy, kulukoy, nagpatulong og maayo, talawan, ugwa na nalibod sa atong soberenya kay gipasulang ang mga barko sa China. Way nahimo aron panalipdan ang inahanta nga Pilipinas. Ilaha kara nga mga isyu sa gi-file nga online petition. Sa ako ang gikaingon, ang ako ang stand basta mo discuss kus isyu, di ko magpaganoy og unsa inyuhang political affiliation. Bahala nagdilawan mo o bahala nag-DDS mo, atong i-discuss prangka to prangka ang isyu. Bahala doon ay masakitan, dilawan man o DDS. Pero ato aning pahukman sa ato ang pulso sa katilingban karong taon. Sa ako nang giingon, ang bandira sa Pilipinas ang ato ang ipatigbabaw. Og mo resign si Presidente Digong, muasinso kaha ang Pilipinas. Og mo resign si Presidente Digong, matarong kahaugda ni Vice President Leni Robredo ang nasod. Og mo resign si Presidente Digong, maminusan na kaha ang korupsyon. Og mo resign si Presidente Digong, daghan na kahang makatrabaho. Og mo resign si Presidente Digong, matarong kaha ang COVID response sa ato ang gobyerno. Og mo resign si Presidente Digong, naalakatay sakto nga liderato. Ato na ipangutana sa atong kagulingon. Kaya ang bandira sa Pilipinas may atong ikaway-kaway karong panahon na. Atong pamarugon ang bandira sa Pilipinas. Unsa may epekto? Atong lingion o unsa nahitabo sa ato ang kahisayan. Kaniadto si Marcos Hero. Sunod si Marcos Demonyo. Karon Hero. Kaniadto bati ang martial law. Karon gusto kita og martial law. Kaniadto si irap para sa mahirap.
Sunod, irap, pahamak. Sunod, irap para sa mahirap. Maeksperimento ang mga Pinoy. Dali rang malimot sa ato ang kasaysayan. Tunaan nato ang ato ang political history. Kaya ato ang kasaysayan magsilbi kining kumpas sa ato ang moderno nga henerasyon ug unsaon pagga ang ato ang panggobyerno ug unsa ang response nato nga mga tao ngadto sa ato ang mga leader para mo asenso ang atong nasod ug ang mo kaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Human na palayas sa mga tao si Marcos, di asenso ba ang Pilipinas? Human na palayas si Irap, ni asenso ba ang Pilipinas? Nganong kadali raman nga mausab sa hunahuna sa mga Pinoy? Gipili si Irap 1998. Pagka 2001, giparesign. Pagka 2010, gipili na sa pagbalik. Ug sa gikaingon ko na, ugwa panidagan si Noynoy. Subli na itong mahimong presidente, si Irap Estrada. Og mo resign si Digong. Og i-push sa mga tao nga mo resign yun si Presidente Digong. Pananglitan og mo resign. Sa mabot nga panahon, dili na pagka ninyo bunluton og balik. Aron inyo nasab nga padaganon. Ato ako nung hinuktukan ang ato ang kasaysayan. Sa gikaingon ko na dili ta magpadaog unsa may inyong mga political affiliations, inyuhan ang katungod. Pero sa ako ang mga personal nga mga diskusyon, kinahanglan na atas tunga musud aron makaprangkata og hisgot sa isyo. Pero ato ang pangutanon, ang pulso sa katilingban para ninyo. Suporta ba kamo sa panawagan? Pagpa-resign ni Presidente Rodrigo Duterte?